Tinuod ba nga sa kabukiran layo ang kasakit? Ang mga langgam na nag-awit? O sa ko kataw nga bukid nun nagdako sa bukid, o nataw sa bukid. Mao karon nga naminyo nako, nangandoy sa kong makataak og syudad, pero mura man og lihay ang panahon. Mao man guni mga pangitabo, samtang didto ko sa kong uma. Maoy mutya sa buhat, ang lalaki sa buhat, sa singot ay gibuhat, sa mga magbubuhat. Kabaw, relax lang, ha? Relax lang una diha. Ligo lang una swimming pool. Relax, kabaw. Kay tingalig anuron ka, ha? Relax una. Kay magbugwalo na ko sa yuta. Pasilong ko ning dakong punuan sa lumboy, pahuway pagbugwal. Pauga singot. Presko ang hangin sa bukid. Lahi siyudad, sagol powder born. Ay, kadaghang bunga ng lumboy namungingi man siyang bunga. Pero usahay, dili masabot ang buhat sa Ginoo. Ning dakong kahoy nga lumboy, dakong kahoy pero gamay ang bunga. Pero na'y nagkamang sa yuta nga mga kalbasa. Nagkamang lang sa yuta pero dagko kay bunga. Di masabot ang usahay ang Ginoo. Sandig lang una ko ning punuan sa lumboy Minano ko. Oh, ay. Sa mo tong mihagtoks kong Uy, lisos lumboy, natagak gikas babaw. Tagak ka na kong uda. Uy, gusto gid ang Ginoo, sa iyang gibuhat. Ug ang bunga sa lumboy, peres pa kadako sa kalbasa, unya natagakan ko, ay buak kong sa ato gid ay, ang husto gid ay ang creation sa Lord. Ay, tawag lang una ko minanok lang. Di kapoy na ko sa kong pagdakaw. Kapoy na kayo ko. Uhaw na kayo. Usak kini kada kong deserto. Grabe kainit. Uhaw. Lakaw, Vincio. Samtang ang kalibutan magpabiling kalibutan. Lakaw. Tubig. Gusto kong tubig. Uhaw na kayo ko. Tubig. Sir. Sama ang ano? Palit aning akong balikyang kamunggay, sir. Palit, sir, Unsay kamunggay? Unsaon ko man ang kamunggay? Dili kamunggay akong tuyo. Tubig, uhaw na kayo ko. Tubig, kasamot ka ba? Dili ka kit mo palit sa kong kamunggay, sir. Tubig lagi ako, di ko ng kamunggay. Na, magbasol kit ka, sir. Pagarya! Kung sa mukha, pawa! Bye-bye, sir. Nganong kamunggay man? Tubig ko dato, palit ko. Kamunggay yun. Nga di mag-uutan. Di ko mag-uutan, tuwa. Lakaw, samtang ang kalibutan nagpabilin pang kalibutan. Lakaw, Vincio. Lakaw. Tubig. Uhaw na kayo, tubig. Unsa kang nagtagasak? Tubig! Tubig yun! Maluwas na akong grabing kauhaw! Magkainom na kong tubig! Magdali ko! Tubig! Kakusog sa tubig! Magkainom na ko! Matambalan na kong kauhaw! Yes, karon! Musawd na ko! Hoy! Security guard! Juan Brad, uhaw kay ko, mainom kong tubig. Unsa? No. Di pwede. Unsay no, Brad? Dili ka makainom og tubig, dili. Nga naman, Brad? Ang makainom og tubig, katura mga tao na magdaog kamunggay. Ay! Uy, Tasing, ikaw? Ngano ka, Binansyo? Mikliso ka mong kalit niya. Diin kaming gikansing. Nanguha kog daon sa kamunggay, kay magutan ko. Usa? Nga naman ka man manguwag daon sa kamunggay para makainom munta ko? Ngano ka na, Vinsyo? Unsa nang gipanulti nimo? Kining wa man Tasing, wa. Ngano ka, oy? Mingisi ka mong gudag kalit na unsa ka? Buang nga sa kundam ko, Sing. Kamunggay rin kuwang. Si kamunggay? Yun na, ragod, Vinsyo. Ngano ka, ha? Wala gay. Sige na. Nag-utan ka man ka. Oo, Vinsyo.
Unsay subak? Lansang. Unsa may lansang oy? Buwad bulinaw god. Bugo. Ang kinabuhi sa bukid lahi gyud sa syudad. Humanog pa ni hapon, uban sa mga silingan, magpundok na may simong tugkaran, mag-aray ko sa kagalong tuba, sumsumog kamuting kahoy, uban sa kabaga sa bituon sa langit. Malipayon ang mga bukid nun. Yeah! Wahoo! Oh! Ari ba? Tuba! Dito sa layong bukid, Ano ba? may payag kami nga gamay. Ang nagpuyo dito, Kinsa man? si nanay ragyog si tatay. Ayaw! Ang among pangita, Oh. manguha lang og bagakay. Oh. Kamonog nigo, kamonog nigo. Pabaylo ag humay. Ako magsyabo. Wah, ari ba? Wow! Among gitanom-tanom, Wow! saging og kamuting kahoy. Kasama kid! Way laing trabaho, kay pobreng makaluluoy. Taon sa rin? Yeah! Ang among kalipay, ang awit lang sa mga unggoy. Oh! Og dinuyugan sa hinuyuho. Yeah! Sa matag Domingo, mulugsong kamig mo simba. Magampo sa Ginoo, nga hatagan og auto. Pagkauman, sa restaurant kami mamahaw. Ang dala na mong kamuting kahoy, pabay, luag mga balanghoy. Ha? Oh. Muna istorya. Sige! Imo na sining hungot. Bay karyas, imo na sani. Mao ba inom gyud ko? Kay despedida party ni nako. Ha? Unsa despedida party bay karyas? Mularga ko nga to syudad. Unsa mo larga ka pre? Oh, biyaan ko ni bukid. Ha? Adtos ko manimpad sa syudad. Ngano man pre? Baga kini ko belas ka mo to ko. Ha? Si bugwa si uta. Na, siguro nagsagbot. Mm. Murtang kanding. Mga mularga ko syudad. Mga babay yung tanan ha. Babay lang ninyong tanan. Kining Babay. pre. Para nimo pre. Unsam day maimpuyan? Syudad o sa bukid? City or mountain? Oh. Oy, city. Yun, City. city. Syudad. Syudad yun. Ah? Malayo na sa bukid sa syudad. Pre? O, unsam day anak kalahi sa syudad pre kay sa bukid? Pre, sa syudad, pre. Oh. Ang unlan. Di na ibutang silang Asam day pre? sa lubot. Pre. Karon pa ko may bawa na da. Nganong sa lubot man pre? Para ma-elevated o gamay. Bisag sa mga babae, pre. Oh. Ang mga babae sa syudad, lahi kay sa mga babae din sa bukid. Ngano man? Kaya mga babae sa syudad, pre, Oh. mga hamis kay kamot. Lahi din sa bukid. Bagga kay kubal ang kamot. Mao lagi. Manay paginon pre. Oh. Nga ang babae no din sa ato sa bukid, kubalog kamot. Oh. Pero ang mga babae sa syudad pre, kubalon mo sa lubot. Ha? Unswa? Murag nadahas ako sa mga gipanulti ni Paring Karyas bahin sa syudad. Maong sa diyan ang higda na miyog sa kong asawa, nagpasumbingay sa ko. Kuan ba dahi sing, kining kuan man, kining kadtong tuwa, kining niya ba, kining... Unsa na isulti ni mo, Vincio? Uy, Si Paring Karyas ba mo larga mas syudad? nya? Larga sa taday. Unsa? Hmm? Magunsa ko taong sa syudad. Palay sa ta ba? Manimpalad sa ta. Nga naman, Vincio, gipulaan ka na sa pagsigika og sagbot diri, mao ba? Kining kuan mo gud, nga kuan mo guday, kuan ba? O Kining... gusto kag syudad, ikaw lang. Larga lang didto. Di ko mapugong nimo. Larga! Day. May lasang dito sa bukid baong adan. Wala sila'y mga... Sing, itumod ni nako ang mga utanon sa lungsod ha. O sige, ikaw na lang ha. Di na lang kumukuyog. Ako na lang, madara man ni nako. Paabuton ta lang kas panihapon. O tasing, madispatchar lagi na ako ng tanan. Sige, arin na lang ko. Ay, salamat. Hurot na ko mga baligyan ko tanon. Pauli na lang ko. Yun na nanugo na batog pansit o siyupa akong asawa da. Palitan lang una na ko. Uy, hala. Wa nang 500 pesos sa akong bulsa. Hala ko May gani ka. Naglayan sa pikas na kong bulsa og 300.
Pero ang 500, eurod yun. Tigid may tabog na tagak to, gikuot nito. Dagbang adik ni silungsod ha. Yun na, mangita kong pulis, musumbong ko. Sir Police. Ngano? Gikuotan ko, sir. Usa? Oh, Nakailagabas nagkuot sa mong kwarta, ha? wara ba, Sir Police? Palagi kuot ni mo. 500 piso, sir. Ay, usa ka gatos ra may gihat. Doon na lang ko sa bayan, magdali ko. Uy, si Baykay Pong maning naghinuktok. Ngano man ni siya? Uy, hala. Baykay Pong! Ngano man ka? Subo ko ni mo bay, ha? Ngano ka bay? Drive gug motor siyo. Oh, Nakabangga kong tao. unyan sa manita po. Di ko lata ko sa tao mo. Ayun, bunog kay ko. Unya, huwag ka mo sumbong sa pulis. Pulis bitaw na kulatan ako. Pangas ka. Taseng! Yoo! Abot ako na, yan ako. Oy, Bencho! Ah. Dili, timing kayo mo pag-abot, dali na! Yes, ah! Yun na, kahumot na rong sikwa. Ay, nag-utan ko. Wala may linata. Oh, wala di ay. Okay ra. Dali na siyo. Ganahan ka sa akong lutong sudan ron. Uy. Kaon na. Bencho. Tanasad. Ha, tasing? Natural, uy. Nagutapuyo sa bukid, good. Lami ang utang Bisaya. Presko kaayo. Paitaning bukid, ay. Pagsigyaw-yaw diha, kaon ako no diha. Unsa man ang utana? Uy, udlot sa agbate. Kalami, ana. Udlot sa sikwa. Puwerte nag vitamins. Udlot pagid sa okra. Puwerte kaayo na. Unsa may tao ni, ay? Puro sa man udlot. Pero tanawa lang sa ang subak, oh. Unsa may subak? Odlots manok. Unsa? Kapuya bining kinabuhi ay. Murag way asinso akong pagkabutang dinis bukid. Wagi lang routine matagad lang. Uma, bay, yuta, daro ha. Nindo tagilunta sa syudad ay. Uy, Bencho. Oh, Ato na ka sa uma? sing. Kuyog ka? Kuyog ba, uy? Din ka man digikan sing. Gikan ko sa barangay hall. Yan natagbuan ako sa paring tiklan. Aw, si Maring Tiklan. Maring tiklan. Oh. Tiklan ba oy? Ha? Kinsan ka matik... Asawa kong parikaryas. Oh. Nagbalita na ko nga mapaulit na kuno iyang bana gikan sa syudad. Ha, pauli na sing? Ni kumusta naman ron si paring karyas? May asinso na tingali. Unsay may asinso? Doon na kuno'y security. Ha? Security? Uy! Kay nagdamgo man sa gikog karuhay sa pagpuyo, nga mo asinso ang akong panginabuhi, hugot na gid ko nakigsultis kong asawa. Tasing, nausa na gid akong unahon na, og nakahukom nako. Nakahukom nga unsa. Mularga na gid ko syudad, musugot kag sa dili. Pero Vincio, mubiya ka dinis bukid. Kasamok dito sa syudad, kahayaay sa itong pagkabutang dinis bukid. Unsa hiyahay? Nalupit na ni Parikaryas, di security na. Ay sagdi lang to siya. Iya man tong ambisyon. Lain-lain mag-ambisyon ang tao. Pero para nako, Vincio, no? Pagkanindot sa bukid. O, gili ka. Pwes, ako na lang. Vincio, Karong umabot sa bado, larga ng giko syudad. Vincio. Uy, Ha? unsa na? Nangandam ko, tasing, nangandam ko. Sama, mularga ka na gid sa syudad, Vincio? Mag-uwag magbagyo, rain or shine. Di na mapugna ng akong paggikan. Kuan day, Vincio. Nianas Karyas. Ha? May abuts pa rin karyas? Hay mo rin siya, sing. Tuwa sa ila kayo magkikita ko. Nakikita pa as kapitan to as barangay hall. Oo, magkikita ko ang paring karyas kay kung magkinaos sa gali, mukuyog na lang ko niya balik syudad. Tuwa ka ros barangay hall. Kasi kauban tasing. Iya mga security. Dali, Vincio. Uy, kadaghang mga tao. May tanaw na silang Karyas. Sikat na good. Nindot gid ang syudad, oy. Dali, Vincio. Nagtuo kong may puti na nis paring karyas. May gwapo pa jud, syudad na guna. Tanawa lang. Ah, Ana, nanas Karyas ay. May atubang as kapitan. uy, tasi? Yun na.
Ngano, Vinsyo, ha? Unsang man ang mga kamot ni paring karyas na may... Vinsyo, pusas na. Unsay pusas? Oh, gipusasan si Karyas. Ug kanang naa siyang tupad mga pulis na security ni Karyas. Pero nganong gipusasan man na si paring karyas? Nadakpan sa drugas dito sa syudad. Unsa? Drugas? Oh, Vinsyo, drugas. Mong gipusasan na siya. Mao ba? Hala, sige. Duulas pa rin ni mo, Karyas. Kapitan, Paring karyas na unsa man ka, pre? Pare Vinsyo, Ha? mo na resulta sa akong pagkagusto sa syudad. Ha? Nadakpan ko. Huwag na doon ko sa munting lupa. Mamiyapit ako din sa ato. Kaya manamilit ko sa akong asawa. Pre, ikaw, pre. Ha? Maadto ka pa sa syudad, pre. Unta, pre. Ayaw na lang, pre. Ha? Maparehason niya ka na ko. Tugbor kay ko pangandoy. Pero nasyat ko sa taro. Ay. Ining nahitabo kang parikarya sa syudad. Paita. Unsa man, Vinsyo. Muadto ka bagyod sa syudad, ha, Vinsyo? Muadto ka bagyod sa syudad, Vinsyo, ha? Muadto ka ba sa syudad? Sa nahitabo kang paring karyas sa syudad nga napusasan kay dadon sa munting lupa tungod sa drugas. Ako, mularga ko sa syudad. Mao ba sa kanang may tabo nako sama sa nahitabo kang paring karyas? Pangandoy ko ra bayud nga makalargag syudad. Atagi taong ko ninyo sa may una-una. Unsa man og kumoy pasultihon? Binsyo. Si ato sender si Binsyo. Murag daghan man nagpadasa dani kining mga tao mga bukidnon nga mga andog syudad. Kay karon doon naman gud say kumpare nga nilargag syudad mo nang sinya sa siya ba. Nya ang iyang ginang asawa mosugot kag sa dili dai mo largag gyud ko. Niabot ang iyang kumpare na ukay ang mga tao sa ila kay di security na. Sa niabot imong pare sa Pagbalik na. O pagbalik ni ulit di security na. Doon na mga escort man. Doon na escort. Tuas barangay hall, tuas kapitan. Pag-adto ni dito. Iyang kay yatang adtoon kay makikuyog sa nagbalik syudad. Ang tanaw na skamot, doon naman pusas. Pusasan di ay. Kaya dadol mo tilupa. Na security. Gatungod sa drugs. Drug poser di ay. Mo nang naglagaw siya. Niiko ang tingaw siyang asawa sa mularga ka bang syudad. Naghinuktong ni Otong na lang taon si Pinsyo. Pagkagusto ba niya syudad? Nga gusto yung gusto sa syudad? Kay nindot ko na syudad, ang unlan na rin ay butang sa lubot dili na sa Mariga, ate ka sa syudad, kung doon na kay tuyo dire, or doon na kay nagpaabot ka sa trabaho, pero gwa, mas lindot ang probinsya. Tabagi. Oo. Tabagi. Ano nag-adto? Ikaw ba? Magkaaslo. Di ba nindot ang probinsya? Nindot ang probinsya, pero kung ingon ka nga mo ari ka sa syudad, kay arong ka mo asinso, but pasabot manarbaho ka. Manarbaho. Mas maayo nga mo ari ka sa syudad, kung manarbaho ka, doon na nagpaabot na ang bakante. Doon na trabaho nga nagpaabot na. Dili kayo mabot dire. Mangita ka pa. Sama ka puyo. Nga bang kagbayang o pa magkakatrabaho. Maglakaw ka dansig pangita. Mas maayo nga muari ka sa syudad, mulangyaw ka ba sa syudad, magbuta na to, ato ka sa Manila manarbaho, ato ka ba sa Davao manarbaho. Kanang dula na kay kasudlan. Unya siguro apo na te pres nga iyang kuyugan tinuod ba nga mo pasud niyang trabaho. Kadunay uban na te pres sama naman ako mudangop dito sa istasyon. Gikan sa Davao, gikan sa Iloilo. Ngano niya makasibudong gidako sa akong amigo kay manarbaho ko no me. Unya pag abot sa terminal, gibiyaan man ko, siya ba'y nagunit sa tanan akong kwarta? Ay, ilan, Ay, muna na, oy. Nga, ate pres, manarbaho ta syudad. Kung sa babay ko yapon, kay mahug ka, anak, kuan, kanang mga lain na nga, lihok, ihog ka diri, oo. Kanang itong termino sa mga katigwangan sa ate pres nga, pataka kang kuyog sa syudad, himuon kang koridora. Koridora. Muna'y kinaraan nga, terms sa... Koridora mo na ikuan, amon mo.
Kana, kana bang ihog kag anak kakakasa. Oh, kanang bang papaabangan ka, unsa na, babayran ka ang mga tao. Himuon kang Himuon kang bubuglopan. Oo, mo na'y koridor. Kasagaran man ko, plangitan mangon ko, ang mangon ko Priscilla, Ate Pres, manarbaho ta Cebu, no? Kanang magbawon lang tag kuan. Pila ka? Tagbawon lang magbawon lang tag kuan 500. Kay kuan ra man 150 ra may plate stock. Magbawon tag 500 niya. Ako sad ikaw pagdasag 500. O di ana, yung ingon man ko nga, ako'y gulat ang mong kwarta kada ra ba mong utong unya. Pag abot sa final, biyaan ta ka. Mauna. Ang imong kwarta diyan ako tanan. Ilad, kasa sa ilad gapon. Yusa, ato taga mga pagbasa. Sige, basahin. Kung manarbaho kita ang siyudad niya ay mga guide. Sa Salmo, Kapitulo 128, verse 1 to 5, gingon dire, bulaan ikaw nga madukon sa Ginoo nga glakaw sa iyang kadalanan. Kay makakaon ka sa bunga sa imong binuhatan, mabulahan gayud ikaw og mapanalanginan. Sa ato ba bam? Nga ang iyang pagpanarbaho lagi, exactus guidance, doon ay mga pag-ampo, doon na ay klarong masudlan nga bakante nga palitan magpaboy. Kaya itong nagpaboy ko, kikuha ko sa kuntiya, kailang kauban nga boy, mugawas kay magminyo. So mabakante, igabot ako, ako'y mupuli. Kanino na doon na ikasudlan. Mahong ka sa biktima ng kanta nga, tagay kugis para pamampam. Kala sa nagpampam. Saan pampam? Kanang... Konti nga na kanang duyok, pam, anap tayo. Doon naman ko yung uban sa ba, nga maari og Cebu, kanang sobra ra ka ambisyosa nga. Binag na yung offer, kanima hindi trabod, ako nagkita. Ano nga, dili sila magtanaw bagong sa mga tarong ba ni? Unsa? Takalagdamag? Ang uban sa tingaling taga-probinsya, Bam, kanang ganahan ba nga makaato sa Cebu, si Dad, ba, kanang proud pa sila. Kitang taga-sila, gusto sa probinsya. Unsay hitsura, kanang paina sa lintaon. Gusto sa sila maanay, pero dili good maayo nga mag-inusara ka kung maari ka. Kinahanglan na kay kuyog nga dako nga suhito. Na dili ka mailad kay kuya biya diri gyud. Kuya kung mailad ka dakan biya kan dili maayo kaayo sad nga mo entertain ninyo. Nya katong parehas to niya nga nahimo siyang kanang tigdil sa Cebu. Siya, no? So wala kayo ni guide niya kung unsa ning klases trabaho ang iyang sudlan. Maayo ba ning klase sa trabaho, dili ba ni illegal? Nya na kay kapuy-an po. Na kay kapuy-an, sigurado ka. Mao bitaw nga usahay, ang uban mo sud og sulugon ingon unsa man ang atong sudlan. Pilay ilang auto, kuryente ni ba ilang plansa. Kaya naman uban mingon nga nigawas nga naman. Pakanon mig maniud to mig alas 2, manihapon mig alas 9. Uy, dili ba yatanan, Bam? Nabi kanang natural ra nga pagkabutan pero maayo. Kanang iyang iya lang kanon pero mas grabe biya na sa dato nga mata pobre. No? Dili mo pagkaon sa ilang gikaon nga to sa mga katabang. Di ako amiga no ang amo ko no Vietnamese. Ang ila ko nung pagkaon pamahaw paniud to panihapon. Sige lang ko nung dahos kamuting bagon. Gisalon. Bitkong na amo din na Vietnam, bitkong. Mao ba? Lo sad no. Mao lagi na. Kanang inana. Pero dili tanan kada ba giingon nga dato. Nindot naman ba na vegetarian? Vegetarian tingali to. Sige lang ito. Pero puro sa kayo oy. Puro pag kayo bordoy. Puro sa kamuting kahoy dahon sa kamuting kahoy. Kung ko sa misuat sa wara, ha? Di mo busog. Tapos nabusog ka. Mura mo kanding. Luya po, no? Ano to itong sauna dili, digim ka ko, tanon perme, tanon direktor, tanon ko yung tingog, manubal. Kita sa mga baboy? Dili, tanon gito ya. Mau ba? Vegetable gito ya. Pero... Hala. Hala? Mauna na, Binsyo, no? Mauna na agmayo din. Di man ngilaan nga mo rin kang syudad. Pero ayaw to sundasi kasi ito yung barkada. Karias. Na yung dealer sa mga kanunos nilingon nato. Dagan mo matrabaho ng tarong. Okay, tingali na sud siya ato to, way lain, unya na, kuan siya nga dakong kwarta. Matintal. Matintal, dakong kwarta dayon, instant nga muna tali, natintal taon. Muna nga, dili maayo nga, mimo magpataka mog ari. Katong na narbaho. Ang iyang trabaho kay night shift. Ari gasayn sa karne kini usa ka dakong mall sa mga magkuan sa mga karne. Lamoy ani kay vitamin aron di ka maluya. Bitaw, namo na to drugs. Nadugay to ingon pa-inject ani kay kuan ni pa basko ni vitamin. Wa na.
Wow, ano, nabuang ko eh. Hala. Nahala. Ano na, mayos yo? No? Kay kinis Bambina, taga-probinsya magini. From Oslo with love. Sige, salamat kay Siyo sa mong pagpadang atong tulumanon. Kura ko ang Puzzle Tihan. Subscribe to Dramaturgo